Kini nga programa binayran ug ang tanang gipamulong iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang One TV channel. Daghang salamat One TV Management. Mga kaigsuunan, ania karon kining usa ka tulumanon nga haom sa atong panahon karon. Panahon nga gikinahanglan ang hiniusa nga pagsinabtanay ug pagtambayayong sa katawhan sa atong kagamhanan aron sa pagkabot sa tinud-anay nga kalinaw ug kalambuan ubos sa landong sa demokratikanhong pagdumala ug pagpangalagan. Tulumanon nga magatuki sa nagalaing-laing mga isyu, impormasyon, kasayuran, klase-klaseng opinyon, kalambuan ug panlantaw tumong sa hiniusa nga pagsinabtanay nga tukion ug dumalahon ni Kuya James Attorney Dag-Uman. James Attorney Dag-Uman. Ang tulay sa kalinaw pagsinabtanay ug kalambuan dinhi sa Vox Populi. Vox Day. Ang tingog sa katawhan, tingog sa Dios. The voice of the people is the voice of God. Ug karon, ania na ang atong anchorman, Kuya James Attorney Dag-Uman. So, kumusta og mayong adlaw kaninyong tanan mga igsoon akong usamisnon og ingon man sa katawhang misamisnon. Ang atong hisgutan karon nga tema o edisyon sa akong programa Vox Populi Vox Day medyo may pagkaseryoso kay nagtandog ni mahitungod sa pamatasan, binuhatan o kinaiya sa usa ka tawo. So ato ning hisgutan og ag-agaw nato ni pag-ayo karon. Ginaingon nga the Philippines is the only Christian nation in the Far East. Nga ang Pilipinas kuno mo'y bugtong nasod nga Kristiyanos sa halayong silangang bahin. Sa usa ka nasod sama sa Pilipinas nga nagmatuto o dako ang impluensya sa Kristohanong pagtuo o pagtulunan sa Dios. Ang pamatasan sa usa ka tawo gihatagan og dako nga bili og importansya sa katilingban aron siya matawag nga matarong og mayong tawo. Pinaagi sa iyahang mga binuhatan o sa iyahang gipanulti. Sa atong pagtuki ning maong isyu mahitungod sa pamatasan, binuhatan ug kaniya sa usa ka kandidat sa usa ka tawo, ilabi na kung kining tawhana usa ka kandidato, atong gipaningkamutan ang paggamit sa mga pulong nga hanay ug may pagtahod. Apan ugaling sa akong paghisgot ni adunay mga pulong nga medyo sakit nga dili gyud nato kalikayan aron paglarawan sa usa ka punto kana wala tuyo og walay malisyo og malisya. Tuyo lang nako nga hingpit masabtan sa katawhan ang mensahe nga gusto nakong ipaabot. Usbon nako sa pagsulti sama sa naanda nakong mga edisyon nga I stand on the principle that public office is a public trust and all public officials and employees are accountable to the people at all times. So ato ni silang tanahon kung kinsa og unsa bagyud ni sila. Kung inyong kahinumduman sa makadaghan nga higayon, si Congressman Henry Iswaminal ug si Mayor Ando Waminal uban sa iyang mga kaubanan sa Team Asinso Misamis Occidental o sa tanang mga local government unit nga mga lideres nga nagpalandong ubo sa Team Asinso Misamis Occidental, gilait, giyubit, gisaway, gitamay o giakusahan sa nagkalain-lain nga matang sa mga pasangil nga walay basihan o kamatuoran gamit ang mga pulong nga sakit, mga pulong sa pagyaga-yaga nga gibato o gisabwag sa kahanginan pinagi sa ilang tigpamaba gamit ang telebisyon, radyo o laing-laing matang sa social media o platform aron pagmantala, aron pagkondisyon
sa hunahuna sa katawhan o sa misnon nga sila mga maot nga tao nga dili angayan nga pilion ning umaabot nato nga eleksyon. Gani sa ilahang mga pag-intriga ug mga pag-akusar sa mga butang nga walay basihan nga kamatuoran, niabot pa manggali ni sa opisina sa presidente. Ang atong halangdon nga gobernador Philip Tan nagpadala og sulat ngadto sa opisina sa presidente og naghimo og daghang mga aligasyon og akusasyon nga layo sa kamatuoran. Gawas ana, ihapong gisabong gidaot niyang imahe ni Congressman Henry Iswaminal sa PNP hierarchy. Pinagi sa pag-ingon nga si Henry Iswaminal uban sa iyang mga kaubanan nga mga public servant sa Team Asinso Misamis Occidental mga kurakot ug kurap nga mga opisyal nga sila mao'y utok sa mga kagubot ug kaguliyang dinhi sa Misamis Occidental, nagdawat og payula sa mga illegal nga mga kalihukan dinhi sa probinsya. Ang buti pasabot aning ato ni hisgutan ning mahitungod sa payula. Ang buti pasabot og ipalakaw ni kaning mga illegal nga sugal, swertres. Pero nalimot sila nga kanang gihisgutan nga payula, even the governor has a share for that. Kay legal na siya ug dili na siya illegal. Bisan gali ang atong PNP hierarchy na nagdawat og bahin kay tipik na og kabahin sa programa sa PCSO, Philippine Charity Sweepstake Office. So walay basihan. Sa laktod nga pagkasulti, kining ilang padayon nga pagmantala, pagyubit-yubit, pagsaway, pagyaga-yaga, tipik ni og kabahin sa ilahang mga desperate moves aron lang nga si Congressman Henry Iswaminal, Mayor Ando Waminal, Attorney Indy Waminal ug mga kaubanan nga mga lideres nga nagpalandong sa Team Asinso Misamis Occidental mabutang sa bad limelight o impression nga maot nga dili sila ngayon nga pilion sa katawhan ning umaabot nga piniliay. So ato ning tugkaron ang dugukan aning ilahang ipangbuhat for purposes of healthy comparison sa tuyog tumong sa usa ka matinud-anon nga pagtandi o pagkumparar nga akong iyagyag karon sa inyong atubangan. Huna-huna pag-ayo, timbang-timbangan ninyo pag-ayo mga kaigsuunan akong usamisnon ug misamisnon. Una, sa panahon sa pandemya o pagsugod o kuyanap sa COVID-19 dinhi sa atong dakbayan. Muna'y usa ka punto, unang punto. Pangutana, kinsa ba ang overprotective o sobra-sobra ang kabalaka sa katawhan nga maprotektahan sa maong virus? Kinsa ba ang migamit sa iyang personal nga pundo sa iyang pamilya para idungag og palit sa mga vaccines para sa katawhan nga iyang girepresentahan o gidumala ilabi na sa 2nd District? Di ba si Congressman Henry Iswaminal? Kinsa ba ang naninguha nga ang panginahanglan sa katawhan matubag panahon sa pandemya nga sa matag karon ug unya mo bisita makikistorya sa mga lideres sa laing-laing dapit, mikonsulta sa iyang mga panginahanglan sa iyang katawhan nga mo'y hinungdan nga siya na-expose o nakabaton og COVID-19 positive. Di ba si Congressman Henry Iswaminal? Lagan mo kayo, very engaging. Gusto niya nga makita ang kahimtang sa katawhan matag karon ug unya pinaagi sa pagbisita sa nakalaing-laing dapit og konsultasyon sa laing-laing mga lideres sa tuyo ug tumo nga maprotektahan ang katawhan. So ingon ana ka overprotective ang atong congressman sa 2nd District, si Congressman Henry Iswaminal. Ingon man si Mayor Ando Waminal nga iyahang anak nga mayor sa dakbayan sa Usamis sa pagkakaron. Laing pangutana, kinsa ba ang naghatag og kadasig
ug inspirasyon sa atong mga frontliners aron padayon sila mag-atimang sa mga COVID patients. Kining nagmintinar sa health protocols sama sa atong kapulisan, mga doctors, mga nurses, mga barangay health workers, mga BPATs, ug uban pa nga naghatag kanila, ug uban pa nga mga kaubanan nila. Kinsa ba ang mihatag og incentives, allowances, ug mga ayuda panahon sa ilang pagpangalagad sa katawhan, panahon sa pagkuyanap sa COVID-19 virus sa atong dapit? Di ba si Congressman Henry Iswaminal? Kinsa ba ang naghatag og dugang pundo para sa Mars Medical Center para pagsiguro nga maalagaran ug maserbisyuhan ang katawhan dili lamang sa segundo distrito kundi sa first district sa panahon sa ilaonyang pagkasakit? Di ba si Congressman Henry Iswaminal? Bisan tod ang DOH, ang Mars Medical Center, ubo sa national government nga pamunuan, DOH, Department of Health. Apan iyahan ang gidugangan og pundo para nga adunay kumplitong mga tambal, adunay mga kumplitong mga kahimanan. Gani pinaagi sa ilang panaghiusa ni Mayor Ando, nagdungag, nagbutang pa sila mga dialysis machine nga personal nga pundo sa dakbayan aron lang yun nga malagaran ang katawhang Usamisnon o katawhang Misamis Occidental. So wala na sila magtanaw nga gumikan na budget nasyonal. Kaugalingong pundo ilahang gibutang sa tuyo ug tumong nga maalagaran ang tanang katawhan sa walay pagpili ug walay pagpinig kung kinsa ang alagaran. Kinsa ba ang naghatag, nagpakita ug maayong koordinasyon sa atong kapulisan sa probinsya? Naghatag og mga mobility patrol cars, mga armas, mga allowances aron hugot nga mamintinar ang kahusay ug kalinaw sa atong dapit. Dayon naghatag pagyud og maayong police station headquarters para kampante og hamugaway nga maglihok-lihok ang atong kapulisan sa panahon sa ilahang pagpangalagad. Di ba si Congressman Henry Iswaminal? Sulod sa taas nga panahon, si Congressman Henry Iswaminal ang atong Deputy Speaker. Uban ni Mayor Ando, mainiton og padayon nga nagsuporta sa atong kapulisan sa walay pagpili kung kinsa ang regional director, kinsa ang provincial director, kinsa ang chief of police sa dakbayan sa Usamis ug sa ubang mga dapit ug mga lungsod dinhi sa atong probinsya. Si Congressman Henry Iswaminal ray nakahimo na labing tinuod ug walay lain pa. Kinsa ba ang naghatag og 51 ka mga rescue vehicle sa tanang mga barangay sa dakbayan sa Usamis para magamit sa dinalian nga panginahanglanon? Di ba ang kooperasyon o koordinasyon ni Congressman Henry Iswaminal ug ni Mayor Ando? So aron lang yun nga alagaran ang katawhan sa ilahang mga panginahanglan. Kinsa ba ang naghatag og kinabuhi nga makabaton kita sa mahamugaway nga mga kadalanan? Makabaton kita og mga barangay halls nga dagko, mga covered court, mga dagkong eskwelahan, hayag nga kadalanan, renovated public mall, halapad nga airport ug pantalan, diversion roads, seawall flood river control projects, mga generation nga dagko, agricultural assistance equipment sa atong mga mag-uuma, mga pamaskong handog ug mga ayuda nga gikan sa national government. Kinsa ba'y naghatag ani? Kining tanan pag matuod ug kita dili tabuta kay kining mga akong gipanganlan ato nang makita sa palibot. Kini gumikan sa matidun-anon nga pagmahal o pag-amuma o pagpangalagad ni Mayor Ando nga mayor sa atong dakbayan sa Usamis karon kinsa mudagan pagka-congressman sa 2nd District og si Congressman Henry Iswaminal nga matapos ang iyang termino karon tuiga og mudagan pagka-gobernador sa probinsya sa Misamis Occidental. Kinsa ba'y nakahimo ning ilang gipanghimo? So, angayan lang atong tan-awon
Kung tinuod bagyod nga kining mga aligasyon nga ipangbato sa pikas dunay kamatuoran. Niining tanan nga nahimo ni Congressman Henry Iswaminal ug ni Mayor Ando Waminal. Nahimo ba kini sa atong halangdon nga gobernador Philip Tan sa iya kanhi pagka mayor ug karon pagka gobernador? Pasaylo ako ha. Nangutana lang ko para ang katawhan masayod. Sa ilang 30 katuig kapag dumala isip public servant, asawa ug bana. Unsa bay lig-on ug konkreto nga kaayuhan ug kalambuan nga natagamtaman sa babagang dugot sa katawhan sa Tangub City ug sa probinsya sa Misamis Occidental, unsa man nga mga proyektuha ang natagamtaman sa daghang katawhan, dili kay sa pipilalang kakatawan, sa daghang katawhan. Kanang mga kadalanan, daghang tao nakabenepisyo ana. Bisag dili ta ka probinsya sa Misamis Occidental nga moagi. Kanang pantalan, kanang mga airport, kanang mga eskwelahan, daghang nakabenepisyo ana, dili kay estudyante lang sa dakbayan sa Usamis kundi gikan sa ubang dapit. Kanang pre-hospitalization naghihimo nila para sa margin o kanang pre-burial, daghan ang nakabenepisyo ana. Kamatuoran nga dili matuis, mao nay matuod. So katawhan og igsuon akong Usamis nun og katawhan sa Misamis Occidental, tanawan ninyo ang kamatuoran, ayaw mo palingla niya ng mga hukus-pukus ug mga intriga nga walay kamatuoran. Matud pa sa usa ka inila nga leader sa China nga si Mao Zedong, ningon siya sa pinulungang in English, "No one will throw a stone to a tree that bears no fruit." Wala kuno'y buwang nga tao nga manglabay sa usa ka punuan sa mangga nga walay bunga. O tungod kay nakita nila ang mga bunga sa mga paningkamot ni Congressman Henry Iswaminal ug ni Mayor Ando, karon ilang labayon. Karon mga pulak ang maong mga bunga ug ingno nila nga walay bunga nga nahimo ang maong punuan. Usa na kapag tuis sa kamatuoran, kay ang kamatuoran dili gyud matabunan nga si Congressman Henry Iswaminal, ang atong halangdon nga Deputy Speaker sa 2nd District, nga kamudagan pagka-gobernador, o si Mayor Ando nga mudagan pagka-congressman sa 2nd District, daghang nahimo ug daghang mga proyekto nga ang mabagang duot sa katawhan, dili lang sa dakbayan sa Usamis, sa entero Misamis Occidental nakapahimulos. Mao nay tinuod og inyong timan-an. Karon ako ni husgutan sa kadako sa internal revenue allocation nga 7+ billion sa dakbayan sa Tangub. Mangutana ko, ngano wala man sila kapanghatag og pre-hospitalization o burial sa ilahang katawhan? Ngano wala man sila makamahimo og maayong mga barangay halls, makapanghatag og rescue vehicle sa ilahang mga katawhan? Ug ngano man sila makapanghatag og incentives o mga allowances sa ilang kapulisan ug sa mga kaabag nila nga lumilihok nga nag-alagad sa katawhan? Nganong hangtod karon wala man sila maayong mga merkado? O mo na'y pangutana. Unya, tuison pag yun, pag istorya. So mo na'y kamaturan nga gusto na kong iyagyag diha kaninyo karon mga igsuon akong usmes nun. Nagpabilin pa ba diay nga plano ang tanang mga mihuras bisan pa sa kataas sa panahon sa ilang pagpangalagad? Ug naa pa lang to footage nga niingon si ang atong halangdon nga gobernador. Sa unang panahon, kami kutob lang sa plano-plano, kay walay pundo. Apan sa dihang miabot si Congressman Henry Iswaminal, nahatagan og kinabuhi, kay mao'y mihatag og pundo sang mga proyekto nga nahimo sa 2nd Distrito, o dili lang sa 2nd Distrito, bisan gali sa 1st District, iyahan ang gipangahasan og pangitag pundo para makatagamtam pud ang ubang mga local government units dito. Mo nay kamatuoran. Kami sa siyudad sa Tangub, daghan kami mga plano. May gani wala kami mapuli. Ang among plano karon doon na katumanan tungod kay ang atong mahal nga kongresista muhatag og kinabuhi sa atong mga plano. Ang atong mga kaubang mayor
Ningon sila, bro, gipulaan amig plano, kasi ilang tag plano, walay pondo. Mauna nga, karong panahon na, naningkamot ming tanan, nga buhion among plano, tungod ko doon natay maayo nga kongresman nga muhatag og pondo nga di niya pakyason. Karon, tungod sa mga pundo nga ilahang nadawat, asan na maingon ang maong pundo? Ngano nga hantod karon, nagpabilin man nga cardboard check ang gipanghatag o gisaad nga Christmas bonus sa mga kapitanis sa atong halangdon nga gobernador. Asa na diay napaingon ang maong pundo og saad? Hantod karon nagpabiling cardboard check katong gipanghatag nga Christmas bonus sa mga barangay captain para sa ilahang barangay. Asa na diay ang maong pundo? Nahulog ba ni sa linaw dayon natunaw? Mga saad nga walay katumanan, pagpatuo nga tuis ka matuuran, pagpakaruinon nga maayo, apan tuis sa kamatuuran ang tanan. Asa naman di ay napadulong ang mga kapidaan nga daog sa sinanduloy sinulog? Asa naman di ay ang kwarta nga hinaguan sa katawhang tanggubanon? Nabulahan ba ang naghago ni ining sinanduloy? Sa dakbayan sa Tagob, makita ninyo. Pasayloa lang ko. Pero walay demokrasya ang mga pamunuan sa dakbayan sa Tagob. Tungod kayang katawhan, walay kagawasan sa pagpili. Lutuson ang dili, mualayon o musunod sa ilang political party nga gibarugan. Unya ang mga gipanglutos, dili hatagan og kahigayunan pagpadayag sa iyang kagalingon, pagsulti sa iyang katungod, which is pure and simple gross violation of the freedom of expression and due process of law. Kaning padayon nga pag-istorya sa ilahang mga tigpamaba sa kaatbang sa kontrapartido, pagyubit-yubit, pagyaga-yaga, pagbutang-butang, pagintriga gamit ang social media nga mga dummy accounts, kastilan. Ako pangutana, the accessory is part and portion of the principal. Hence, whatever the accessory says, it comes from the principal. Ang buot akong ipasabot, kung kining atong kamot palihoko ni, gumikan ni sa mandasyon sa tibuok natong lawas gamit ang utok. So kung unsay lihok aning kamot, tana tungod kay dunay pagmando sa atong utok nga mao ang ihang principal. Ang padayon og sakit og personal nga pagpanaway sa ilang spokesman og tigpamaba, nagpasabot ba? Nga gitugutan og may pag-uyon sa atong halangdon nga gobernador, tadiwala sa kamatuoran nga ang iyang katbang iyang maninoy. Dili ba dayta pwedeng mangampanya nga patas og parihas? Kini nagpasundayag lang sa usa kadili maayo nga batasan sukwahi sa gusto ipatuo sa ilang tigpamaba og spokesman. Sama sa usa ka footage, may tao mapakita to. Footage diin ang atong halangdong mayor atong halangdong gobernador nga si Philip Tan naghingilin sa iyang mga kaaway sa politika. Tukot ngayon galisa human sa eleksyon tanan mo mga kontra panglayas mo kay wala mi magkinahanglan ninyo. Human sa eleksyon layas mga kontra kay wa mi makinahanglan ninyong tanan. Human sa eleksyon layas mga kontra kay wa mi makinahanglan ninyong tanan. Mayo ba na? Ang formula sa politika is 1 plus 1, dili 1 minus 1. Pag human sa papolitika, katong imong kontra imutong amiguhon. Pag uli og maayong kabubuton, aron matawag ka nga maayong tao og parihas ka nga tao sa atong katilingban. Ang mga kakulangan sa mga mihuras o benepisyo kalambuan sulod sa dakbayan sa Tagob, sa probinsya sama sa pag-atiman sa wala pag-atiman sa District Hospital sa Calamba o Provincial Hospital sa Orosquita City.
Dili makiangayon nga pagbutang sa malasakit center sa dakbayan sa Tanggob. Bisan nanay malasakit center diri sa Usamis nga duol sa Tanggob. Mo'y pagmatuod lamang sa usa ka dili makiangayon nga pagdumala o pagpangalagad sa mga misamisnon sa atong halangdon nga gobernador. Naagod siya sa executive. Pwede niyang ma-request nga ayaw diri sa Tanggob kay nasa Usamis, duol ra kayo, tapad ra kayo, sikbit ra kayo. Ibutang lang sa First District o baka dito sa Provincial Hospital para po ang taga First District nga mga katawhang misamisnon makabenepisyo po sa mga tabang nga ihatag sa ato ang gobyerno ni adtong mga dili makabayad sa mga bayronon sa ospital. Lain akong pangutana. Gibuhat ba sa atong halangdon nga gobernador ang iyang mandato? Isip chief executive o dunay administrative supervising power sa atong kapilisan para sa dinalian nga kasulbaran sa kamatayon ni late Mayor Michael P. Gutierrez ug ang pagmintinar sa kahusay ug kalinaw sa atong dapit gamit ang atong kapulisan. Yaban ang gihimo. Hinuon na yang gihimo, naghimo sa intriga nga gusto niyang pasabungon ang atong kapulisan o si Congressman Henry Iswaminal. Gusto niyang ipalutaw nga kontra sa gusto na dili gusto musugot si Congressman Henry Iswaminal nga kanang mga opisyalis karon nga namunuan sa region sa probinsya dinhi sa dakbayan sa Osamis nga chief of police o sa ubang mga kalunsuran. Walay gusto si Congressman Henry Iswaminal. Dili na tinuod ang iyang buot ipasabot nga wala siya magsapayan nga kung bisan kinsa ang ibutang basta mutuman lang sa ilahang mandato to serve and to protect without fear and favor, nga walay pagdapig nga mga politiko o political party nga ilahang dapigan. Kaniya to mga kapulisan, mga profesional ni ug dili ni mga bugo nga imo ni pasudlon sa laang aron sila'y magsabong. Kaminos lang yun mo sa mga pulis. Mag-akusar mo nga si Kong Henry Iswaminal gusto niyang dominahon ang kapulisan. Kinsa ba si Congressman Henry Iswaminal ikumparar nimo? Mas ikaw pa siguro ang dunay dakong motibo nga imong kontrolahon ang gamito ng atong kapulisan aron pag palambo sa imong political interest sa umabot nga eleksyon. Sunod na kong pangutana. Ang atong halandon nga gobernador, nakahatag na ba ni siya sumada o husay sama sa gibuhat ni Congressman Henry Iswaminal kanang gitawag og State of the District Address? Aron ang tao masayod kung unsay mga proyekto ngayang nahimo ug asa napadulong ang maong mga pondo ngayang nadawat ug unsay gidapatan sa maong mga pondo o mga proyekto. Unya moingon ang pikas nga hinambugiro ganahan og grandeur, gusto nga mailalang yun og hinambog, dili man na grandeur. Kay kung atong balik lantaw ang kahulugan sa public office, ang public officials and public employees are accountable to the people at all times. So sa maong paagi imong magkwentahan og mahatagan og sumada og husay ang katawhan kung asa na paingon ang maong pundo nga imong nadawat og unsang proyektuha ang imong gidapatan, kung ang kadaghanan ba ang nakabenepisyo niini o pipila lang nga suod nimo. Lain akong pangutana. Natubag ba gyud niya ang tinud-anay nga rason nganong hangtod karon nagpabilin nga cardboard check ang mga chiki nga gipanghatag sa mga kapitanis isip Christmas bonus? Yaban ang natubag. Mabot na lang ang laing eleksyon. Hangtod karon nagpabiling cardboard check. Pangutana lang niya ako ha, sa ilo ako. Tinuod ba gyud ka sila nga maayo? O nagpamaayo-maayo lang tungod kay duol na ang eleksyon. Kay sila magpapili man. Mga igsoong usamis nun, pag mata mo, katawang misamis nun, pag mata mo,
Ayaw mo pato niya ng istorya nga walay mga unod. Tanawan ninyo ang kamaturan nga naa sa palibot, mao nay buhing saksi sa pagmahal ug pagpangalagad ni Congressman Henry Iswaminal ug ni Mayor Ando Waminal nga gusto niyang ipakuyanap usab sa intiro probinsya sa Misamis Occidental. Ang dayag ug klaro nga pagsabong sa opisina sa presidente, sa PNP hierarchy, pagpalapad, pag-akusar ug mga aligasyon nga walay kamaturan batok ni Congressman Henry Iswaminal, klaro og dayag kaayo nga gusto niyang bugtuon ang maayong relasyon ug iyahang patuhuon ang tao nga si Congressman Henry Iswaminal, dautan nga tao. Kini nga klase sa pamatasan siyang kaatban pagmatuod ni sa usa ka batasan nga mabutang-butangon. Taliwala sa kahibalo nga siya sa balaod isip usa ka abogado. Usa ka sa likwaot nga Kristohanong, usa ka sa likwaot sa Kristohanong pagtulunan nga nagkanayon. Ayaw paghukom aron dili ka hukman. Nagkalikar siya, way ebidensya. So gihukman niya ang tao gamit ang social media o pinagi sa iyang mga tigpamaba. Karon, pila na ba katuig nga si Congressman Henry Iswaminal nahimong congressman? Siyam katuig street way pilde. Kung tinuod nga siya kurakot, kung tinuod nga siya narko, nganong hangtod karon? Kaloy sa Dios, wala may kaso formal nga gipasaka batok kaniya. Kung doon na manggali nagtinguha sa iyang kamatayon para mababagan ang iyang pagkadaugan pagkagobernador sa Misamis Occidental, wala na lain kundili katong mga nabiktima o naligsan sa kausaban nga gusto niyang ipatagamtam sa katawhang Osamisnon o sa katawhang Misamisnon. Abi ninyo, ang pagkamayo sa usa ka tao, usa ka leader, dili nimo makita sa iyahang mga pulong lamang, apan makita diha sa mga buhat nga iyahang gihimo og nahimo og ang iyahang makanunayong pakiglambigit sa katawhan nga iyahang gialagaran. Kanusara man nato ni sila nakita, nanuroy og kadalanan, nanulod-sulod og mga kasuok-suokan karon lang. So kinsa ba kanila base sa kamaturan nga akong girepresentar o gihisgutan karon ang nakabaton sa maayong hiyas sa pagka-leader, ang nakabaton og matawag nato nga maayong tao og matarong, ang ato bang halangdong gobernador nga walay klarong nahimong nga proyekto o bihuras, o ang ato bang pinalangga nga Deputy Speaker Congressman Henry Iswaminal nga ang mga mihuras nga atong makita sa palibot o sa bisan asang dapit sa segundong distrito o ingon man sa unang distrito, mga buhing saksi sa iyahang kayo og matinud-anon nga pagpangalagad. Sa pagka-congressman sa 2nd District, kinsa ba'y maayo nga leader nga atong pilion o butuhan? Si Mayor Ando Waminal ba na nagpakita og daghang miuras sulod sa mubong panahon taliwala sa pandemya, o si Ma'am Jennifer Tan, mayor sa Dakbayan sa Tanggob, din ang dagway sa Tanggob City nagpabilin nga wala mausab sa hataas nga panahon sa ilahang pagdumala. Inuktikoy raw ninyo mga isuong Osamisnon, asa man mo niadtong naanay agi o niadtong nagsaad pa lang sa mga iyahang buhaton? Kinsa ba ang ngayan nga mahimong mayor sa Dakbayan sa Osamis? Si Jan Suili ba nga nagsaad o nagkinahanglan pa sa pagmatuod sa iyahang mga saad nga matuman? O si Attorney Indy Waminal nga sa iyahang pag-abogado na sulayan na ug ang iyahang katakos na sulayan na uban sa Team Asinso nga mga konsihalis nga nasulayan na ang mga katakos
sa pagpangalagad sa dili maihap nga mga mihuras ug kaayuhan nga nahimo ug natagamtaman sa katawhang usamisnon. Kamo usamisnon, mga igsoon akong usamisnon, kamo buhi mo saksi nga mao nay matuod. Ug dili lang ing ana kasayon nga madala mo sa propaganda sa pikas kana mga social media, mga platforms nga walay ka matuuran ug basihan. Ang katawhang usamisnon ug misamisnon deserves the best. Naglaom sa usa ka matinud-anon nga pagmahal ug pagpangalagad nga walay pagpinig ug pagpili. Kining tanan nga mga kalambuan nga atong nakita karon, mga mihuras, mga nagkalain-laing mga proyekto, mga services, gusto ni og pangandoy ni Congressman Henry Iswaminal nga mapaabot sa 1st District kung mapili siya nga gobernador. Kini pong mga mihuras nga existing karon dinhi sa 2nd Distrito, gusto pod o nangandoy pod og ni Mayor Ando nga kung mahimo na siyang congressman, iyahaning padayunon og dungagan pagyayod. Kini si Mayor Indi iyahang magulang, Attorney Indi Waminal Jr. Kansang katakos dili ma-question tungod kay abogado ug nahibalo sa balaod. Ihapong pangandoy o gitinguhaon nga papalapdan pa pag-ayo ang dugan ug daghang mga serbisyo para sa katawhang usamisnon. Kamatuoran, sa 14 ka municipal mayor sa Dakbayan sa probinsya sa Misamis Occidental, usaray dili ana ang membro sa Team Asinso Misamis Occidental. Majority of the municipal mayors, I said majority nga municipal mayor sa Misamis Occidental nagkayusaw, nagpalandong, nagsuporta ni Congressman Henry Iswaminal nga mahimong gobernador. Kay tested naman gud, nasulayan na ang iyahang track record, ang iyahang performance. Unya kini pong mga mayor na kining ato pong mga kapitanis dinhi, mga kapitanis o mga lideres po dinhi sa 2nd District, nagkahiusa po ni pagsuporta ni Mayor Ando nga mahimong congressman tungod kay nakita nila ang abilidad o kapasidad ni Mayor Ando nga mga lagab nga panditud-anon. Iyan ang napurbahan nga taliwala sa pandemya. Nakahimo pa siya og mga proyekto, nakapanghatag og mga proyekto nga walay utang, walay loan. Pre-hospitalization, sus, pertindakuha na kay tabang. Pre-burial, mga sakyanan, dako kay katabang para sa katawan, dili kay pila, katauhan ang nakaprobitsar. So mo ni akong pangutana, unsa bay konkreto o gligon nga mga kamatuoran nga ilang ipresentar nga sila maayo, track record. Hinungdan, tungod kay wala sila makita, nahimo na lang mangintriga aron pagdaot sa imahin sa usa ka tawo, apan bisan pa niya na katawhang usamisnon, ayaw mo panlila, tanawa ang palibot. Kining kahusay o kalinaw nga atong natagamtaman, wala ni matangkapan kami nato sa unang mga panahon. Diin daghan kayo ang nagtakin-takin og putaw sa kilid. Ingana lang ka kasayon sa kaon og karaugan sa balay nga mawala ang imong mga gamit. Ingon ana lang ka sa unang panahon nga atangan ka sa daplin, hudapon. Wala na ni karon. Gumikan sa hugtanay nga kooperasyon o pagtabang ni Congressman Henry Iswaminal sa atong kapulisan sa walay pagpili kung kinsay mahimong mga lider sa iyang pagka-congressman. Pila na ba kahipi ang nagpuli-puli nga iyang gisuportahan? Unya, intrigahan nga wala siya gusto. Tuis na sa kamatuoran. Kay kung kahinumduman nyo pila na kahipi o provincial director o regional director ang nangagi dinhi sa atong dapit nga si Congressman Henry Iswaminal nagpabilin nga nagsuporta. O sa wala pa si Espinido, wala pa si Colonel Ramos karon.
Di ba daghan kayong nangagi nga chief of police sa dakbayan sa Osamis? Yaba kong gibalibaran. Kinsa pa ang nahimong mga provincial commander, daghan apan wala niya piliya o pihiga kung kisayang tabangan. Ang iya lang gusto nga matuman ang mandato sa kapulisan nga walay pabor-pabor nga pagmintinar sa kahusay ug kalinaw. Ug ginaot unta nga kining atong mga kapulisan which are professionals, mga professional. Ayaw mo patunto. Ayaw ninyo igambol ng inyong profesyon nga muhatag mo pabor. Pero wala ko magtuo nga inyo ng buhaton. Tungod kay nakasabot ko og nagtuo ko sa inyong kapasidad nga you will serve and protect the people without fear and favor. So dako akong pagtuo og pagsalig sa atong regional director nga si General Acorda, si Colonel Obong og si Colonel Ramos, hipi sa dakbayan sa Osamis Provincial Director, og ingon man sa mga hipi sa kapulisan sa lain-laing mga local government unit sa probinsya sa Misamis Occidental. So mao nay matuod. Unya nunay intriga miingon, pagkulang nadawat akong text miingon nga daog na sila kay silang Congressman Henry Iswaminal, silang ando ng layas kamo ay mga utok sa kamatayon ni Mayor P. Rodriguez nga buang biya mo taon. Unsa nga klase sa pag-intriga aron lang ang tao. Ayaw mong tuwa na kayang tinod si Congressman Henry Iswaminal tuwa uban nila ni BBM Bongbong Marcos. Kaysa tinuod lang kung atong subayon ang kasaysayan sa relasyon sa mga Marcos nga amahan o pamilya ni Bongbong Marcos Jr. Ako saksi ko. Kay sa panahon sa among kabataang barangay diin si Congressman Henry Iswaminal mo ay presidente sa dakbayan sa Osamis ug ako mo iyang vice presidente. Nakita nako og dili ko butas ka motuuran nga suod kay silang Aimee Marcos ug ginguman si Bongbong Marcos. Gani sa among imbitasyon napatugpa kay namong tulo ka helicopter diha sa City High, Ganstan sa unang panahon. Kami ni Congressman Henry Iswaminal mga marsyalo bibis mi, nakasaksi mi sa administrasyon ni President Ferdinand Marcos, amahan ni Bongbong. Kung nasayod ba po kung sa'y tinuod nga kolor sa Nacionalista Party, orange. Ang original color sa Nacionalista Party is orange nga karon ang nahimong inahan ana karon sa Nacionalista Party si Ma'am Cynthia Villar. Orange. So, kanang inyong paglait sa mga orange, inyo rang gilait si Marcos. Inyo rang gilait si Bongbong Marcos, ana. Sundangan na ninyo. Pangampanya mong patas o parihas. Ayaw mo pang kintriga. Kay bisan kano sa kanang inyong pagpangintriga, sultihan ta mo. Dili gina mo bunga og maayo. Matud pa sa atong Kristohanon nga pagtulunan og pagtuo, ayaw paghukom aron dili kahukman. Kung unsay imong gibuhat sa imong isig katawo, imo nang gibuhat ngari kanako. So hinaut unta nga kining akong pagpasabot karon makapamili mo. Akong giladlad simple ra kayo. Tanawa ninyo sa pikas-pikas kining mga kandidato nga akong gitandi. Kung kinsay maayo matarong nila nga mga leader nga angayan natong pilion ning umaabot nga eleksyon. So kining tanan magpadayon ning kalambuan kung maghiusa ta o maglig-on ta kanunay nga mosuporta sa team Asinso Misamis Occidental ubos sa pamunuan o pagdala ni Congressman Henry Iswaminal, ni Mayor Ando o di Attorney Indi o sa tanang mga team Asinso sa kalunsuran sa Misamis Occidental. So mayong adlaw na lang kaninyong tanan o nang hinaot ko nga ang Dios magauban kanato sa kanunay ug way sama sa pagbuhat sa atong adlaw-adlaw nga buluhaton. O ginaot unta nga kini inyong tulay sa kahusay ug kalinaw mag-alagad kanyo og miingon nga ang kamaturan mugiya kanato sa dalan sa katarong. Mayong hapon og Shalom and Emmanuel. Daghang salamat.
Maukad to ang tulumanon, Vox Populi, Vox Day. Tulumanon nga haom sa atong panahon karon. Panahon nga gikinahanglan ang hiniusang pagsinabtanay o pagtambayayong sa katauhan sa atong kagamhanan aron sa pagkab-o sa tinud-anay nga kalinaw ug kalambuan ubos sa landon sa demokratikanhong pagdumala ug pagpangalagad. Tulumanon nga nagtuki sa nagalaing-laing mga isyu, impormasyon, kasayuran, klase-klaseng opinyon, kalambuan ug panlantaw. Kauban si Kuya James Attorney Daguman, ang tulay sa kalinaw, pagsinabtanay ug kalambuan. Pinaagi sa Vox Populi, Vox Day. Ang tingog sa katauhan, tingog sa Dios. The voice of the people is the voice of God. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw. Kini nga programa binayran ug ang tanang gipamulong iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang 1TV channel. Daghang salamat 1TV Management.